Unsa ba ang pitpol nga pagpangayo nato sa Dios? Mao ni mga pangutana nga kasagaran libugan sa uban, kung unsaon nila pagpangayo ngadto sa Dios. Ug nining atong video atong tubagon ang maong pangutana. Unsa ba ang pitpol nga pagpangayo ngadto sa Dios? Unang-una guys, moduol ka sa Dios kinasingkasing. Ang gusto sa Dios kanang gikan gyud sa imong heart. Dili lang mura kag nangayo dadto niya nga wala kay tumong. Ang gusto sa Dios, mopaduol ka niya with a clean heart, dili hugaw nga kasing-kasing. Ug kun hugaw imong kasing-kasing, unsaon sa Dios paghatag sa imong gipangayo. Kinahanglan nga limpyo kag kasing-kasing. Una sa tanan hinumdumi nga siya mohatag sa imong gipangayo. Basta clean heart ka, limpyo imong kasing-kasing, wala kay daotang intensyon sa imong gipangayo kaniya. Dili parehas sa naa sa Santiago nga nangayo walay hatag kay daotan ang katuyuan. Kinahanglan nga maayo ang katuyuan. God help.